Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa probinsya sa Biliran. Doon ay mga efforts nga gihimo alang sa ilang kabatan-unan dito. Pagpalambo sa agrikultura o kining gitawag nila pag-ugma dila og communal garden. Mga yuta og katinawan og tipsab kabahin ni mga kapuso alang sab sa ato mga kabatan-unan nga nagtan-aw karon. Makauban nato ang Municipal Youth Officer sa lungsod sa Kawayan sa probinsya sa Biliran, si Sherwin Sablayan. Good morning, Sir Sherwin. Sir, good morning. Daghang salamat sir sa pag-uban kanamo karong buntaga. Suginli mi sir ngano nakahunhuna mo ining maong klase sa programa alang sa inyong komunidad, alang sa mga kabatan-unan. Ang main goal sa among 4H Youth Organization to encourage our youth para pag-ugmad og mga garden, vegetable gardening kahit matag barangay. Then in our municipality, diri sa lungsod sa Kawayan, tungod kay full support man ang among mayor, which is the twin brother of our governor, Mayor Rudy Espina, gitagaan sad niya og dakong pagtagad ang mga kabatan-unan through nga bisag unsa nga mga program like vegetable gardening nga among gibuhat diri sa among lungsod. Kano saan ni nagsugod sir ang inyong programa, Sir Sherwin? Actually, sir, atong month of February, nag-start ang meeting with regards to our communal gardening. Then, atong March, magsugod na untang ang gardening. Unfortunately, nagsagsagan sa health crisis ang ato ang pandemic. Mao nga mura og nag-stop ang amuang plan. Pero atong month of April, gi-encourage na mo ang tanang youth nga besides instead nga naami communal gardening, bawal man sa health protocols na magawas-gawas ang mga youth age 20 and below. Amos lang encourage to have communal backyard garden. So napurma na gyud siya sir ang cluster sa kada community sa pila ka barangay ug ang garden mismo. So, sir, napurma na ang mga garden youth. So far, Sir Sherwin, sukad na create ninyo ni nasugdan ninyo ni mga programa, kumusta naman, naka-harvest na? Actually, sir, ang ubang mga garden nag-harvest na. Then ang uban kay nag-start pa man pagtubo ang mga seedlings. Ang nakaangayan sir kay giagi na mo siya og contest ang communal gardening para mahikayat ang mga youth para mabutan pag-ayo. Kay one of our goals sir is dili lang kay makatabang og income sa mga kabatan-unan, but makatabang sad sa mga LSI or sa mga beehives if makaharvest na makahatag sa mga per barangays o katong mga gulay na ma-harvest ang mga communal garden. Unsa man nga mga lugar sir sagad nga murag ma-target sa gyud ninyo nga tamnan bisag mga open spaces mamahimo ba? Yes sir, actually ang among garden sir nami required nga lot kung pila ka dakpon nga different varieties of veggies ang ginid namo sa mga garden para lain-lain nga klase ba ng mga gulay ang ma-produce if during harvest time. Unsay kaayuhan Sir Sherwin nakita nimo sa inyong mga kabatan-unan diha sa Kawayan sukad nga nasugdan ni inyong programa? One sir, ang maanindot lang kay through sa mga gardening nakita nato ang mga kabataan kung nga walay klase nga nagpursige gyud nga magkamay-ada mi garden. Unsa may buot na nimong hatag nga mensahe sa atong mga kabatan-unan nga nagtan-aw karong buntaga? Sa pandemya nga ato ang hiaguman karon, so dili na ta kay mag-focus para sa ato ang kaugalingon labi ng mga bata nga addicted sa mobile online games. Ang atong mga engaged ta o vegetable gardening or communal gardening kay dili lang makatabang para sa atong kaugalingon. At least makahatag sa siyang income para sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, o sa uban pa nato nga mga kabataan. Okay, thank you so much sir sa pagpaambit sa inyong programa nga hikanamo. Thank you so much gikan sa lungsod sa Kawayan sa probinsya sa Biliran, Sherwin Sablayan. Thank you.